Ground floor, Camila Hotel 1, ning Dakbayan sa Dipolog. Ang atong mga panelists, tuwa sa Manila, kay nag-attend sa National Conference sa Board Members League of the Philippines, si Board Member Ronilio Boyli, si Konsehal Ruben Ligorio, kay baloko nga gamonitor to, gikamingawa na to ang iyaang mahapnos, mahaplos nga tingog. Dili ko kabalong binisayaan ng mahawot na ito nga tingog. Okay, si Konsehal Ruben Ligorio. Og ingon man, nakita na to nga nilabay diri ang atong manager sa Philippine Information Agency, si Alfonso Ponsing Roda. Hadlok man tong libakon, mao na nga naana gyud to siya karong taon-taon. Naanalagi ni parking na sa atubangan, makita man gud nato ang nanglabay diri sa ato ang venue, no, sa atubangan sa kalsada. Dayon ato gipaabot si Paul James Hocolan, ang tag-iya sa kuryente sa lalawigan sa Buanga del Norte. Og salamat kaayo, speaking of kuryente nga wala kita makasinati sa pipila na kadomingo og brownout, no? Mao na ragi atong gihangyo sa kanunay nga mentag dili ma-brown out matag Domingo kay ang atong kapihan sa Dipolog usab maapektuhan kay dili man kita makasibya sa atong kapihan sa Dipolog. So salamat kayo sa tagdumala sa Zamboanga del Norte Electric Cooperative Consaneco nga gipangaluhan ni Mr. Adel Mulapot ang General Manager, og ingon man sa National Grid Corporation of the Philippines ang atong mga higala diha silang Ma'am Beth Ladaga, silang malimot man ko ni basta ako hinumduman to niya dapit kay si Attorney Cynthia Alabanza nga ang spokesperson sa NGCP nga ato pong na-interview gyud diri sa kapihan sa Dipolog. So pasalamat kita nga dili matuno nga Domingo unta puhon maling Ginoo sa matag Domingo nga tanan ang brown out. Dayon atong ipaabot diri si Edgar Soronda, atong panelist si former Congressman Attorney Roselier Matoy Barinaga. Kauban nato sa kanunay dinhi sa ato ang venue live coverage. Good morning si Silbert Dunduyano, ang atong IT director nga mo'y nagdala sa atong live streaming www.rmndipolog.weebly.com. Ang tag-iya sa atong mikropono dinhi sa atong venue si Tax Ilumba. Kay wala si Tax, dili gyud kita madungog sa kahanginan. Dagan kay salamat. Og ingon man og palungon po ta dito sa istasyon ni Danny Lood, pirde gyapon kita, no? So surrender ta ni ani nilang tulo kanunay matag Domingo nga tanan. Si Silbert Tunduyano haron makita kita sa ato ang social media, ilabi na sa YouTube kay iya man kitang i-upload sa kanunay. So kadtong buot nga molantaw sa tanan nga edition sa atong kapihan sa Dipolog na kita sa YouTube. Salamat kayo ngadto kang Silbert Dunduyano. Sa atong kahanginan, madungog kita matag Domingo nga tanan, ang tag-iya sa mikropono o tag-iya sa istasyon, si Tax Ilumba o si Danny Lood. Of course, sa ngalan sa atong station manager nga maura gihapon, no? Dublikara. Apil ko kay wala po'y kapihan. O sige, thank you. Salamat kay Silbert, no? Si Richard Villaronte, ang ato ang gikamingawan nga amigo nga General Manager sa RMN XDR. Kumusta na kamigo? Asa nakakaron? Gi-assign sa Ginoo. So regards ko sa ato ang manager. Dayon atong gipahibalo diri nga ang ato ang topic karong buntaga ang proposed amendment sa small-scale mining ordinance sa Lawigan, Zamboanga del Norte. Of course, ato jong gi-invite diri ato ang Vice Gobernador o Presiding Officer sa Sangguniang Palalawigan, Zamboanga del Norte, si Attorney Sinen Olvis Angeles. Sa dili pa kita, muadto sa ato ang panginabuhi, kay wa pa man diri ang atong mga kaubanan, ato unang i-acknowledge diri ang paghiabot sa the first honor karong Domingo. Katawa siya kay naka-first rajud siya kanunay always late. Okay, ang first honor karong buntaga none other than ang manager sa Philippine Information Agency, si Mr. Alfonso Ponsing Roda. Good morning, Pons, and good morning to you. Okay, I'm buntag sa Polog may buntag kanyang tanan. Og muna inindot nga sinyales sa bulan sa Pebrero det. Tungod kay unang Domingo, unang sayo. Manghinaot lang tayo. Sana tuloy-tuloy na. Og sa mga sa pa
tukion na ito karong mabutaga makiksunan mo yung usa sa mga importante nga atong pag-isgutan tungod kay nahimo mag-controversial ni siya gamay kanini atong mining activities din sa probinsya o gani tungod sa maong lakang tungod sa mga paghitabo ang atong provincial kung saan ang panalawigan nagkauna-una o pag-review sa kasamtangang ordinansa aron kung dunay baguhon para gyud ato pong malikayan kung sa may posible kang kadaot sa pagpatamhang sa atong natural resources sa atong probinsya. Ug sa sa pa sa atong masuking tigpaminaw magkaigsuon lang paminaw karong buntaga. Karon ay di ay tod akong pag-greet sa akong mahal sa kinabuhi. Unang-una my only rose sa akong kinabuhi. Dili kay moron man roses nga. Nga bahala gyud ko antay mga di basta kay naagi ko rosaryo. Og sa akong mga anak. Unang-una katong si Alci dahil sa may Don Jose Aguirre mga kaigsuunan ako po sa Don Jose Aguirre o sa Siayan o din sa tibok tahang tutanan nga nagpaminaw natong pagsibya karong buntaga. Welcome sa Kapihan sa Dipolog og may muntag. Thank you so much, Pons. Ako pong i-greet gyud ang ato ang the most loyalist gyud ni nga supporter sa ato ang Kapihan sa Dipolog far from the Philippines, no? Across the seas, across the Pacific Ocean, si Mr. Vicente Changson sa New Jersey, USA. Good morning to you, sir. Good evening karon sa New Jersey. Matud pa niya diri nga 7 o'clock kuno karong panahon na, no? Siya take note of the time difference because it's 9 o'clock here in the Philippines. Alas City sa gabi dito sa ila sa New Jersey, USA. O gaatang na siya sa atong Kapihan sa Dipolog. Kay haron makatampo po siya, no? Maapil siya sa discussion. Kanunay nga monitor. Salamat kayo sa kanunay Mr. Vicente Changson sa imong suporta sa atong Kapihan sa Dipolog. O ganing kapadulong, o gano ni siya o gano ni siya nga kuan kanang ano kani siya nga nabisi kay ang dive karon. Yellow bird ra ba ni siya pareha sa atong tablecloth yellow. No. Dayon sa dili pa nato i-greet ang uban nato no ay mo-greet lang gyud ko. Ako ni pinaykan kay na naman ni ato ang lain atong panelist pod nga dugit taud-taud na nga nag-rest ni siya ba kay nagpaayo siyang tingog kay sige mo kadaog sa kuan ba agi sayang tingog sige siya gadaog dili video cake sa pantaron sa bowling ba agi siyang tingog bowling layo kayo chirer. Okay. Di na ko mag-tell. Basta. Good morning ato kang Raray, si Dexter, si Tawing, si Langling, si Angela, si Ardi, si Mario, si Ariel, nga nagkipot-kipot diya sa amo ang balay. Si Esther, si Miriam. No? So, busy kayo ang mga tao dito sa amo ang dapit. Kahapon, ga-video kay challenge me dito. O kaloy sa Diyos, di silang tanan ako. Kaya ako may tagya sa video kay, di ako isig ka 100. Dili ba to? Enjoy lang mi ba kay the whole day ga video kay. Okay. Thank you so much. Og atong i-acknowledge dinhi. Ay ta sa atong commercials. I-acknowledge na to paghiabot dinhi sa ato ang sa ato ang panelist dinhi kinakusgan usab sa Kapihan sa Dipolog si Konsehal Ruben Ligorio. Good morning, sir, and welcome back to Kapihan sa Dipolog. Salamat po ulit sa iyong panghambog sa iyong buntag. Pahangin na kayo. Pida. Burag akong maninaw ang mga tangkogo sa akong tagkamiron nangalisbo. Nga gilaina kami na sa paghambog ni atong angkor. Nangalisbo or naningkag? Nangalisbo yun. Nangibawot. Taka. Nangalisngag. Pidang paita. Buntag sa'yo pa. May buntag. Mga higala sa Tibok, sa Buanga del Norte. O si Edith, iyang ipang-greet ang mga house ikaw na po, sige. Usara ko i-greet sa balay karon si Inday, Mrs. Inday Kabual. Naroon na sa akong balay, sa gibuhat ng Inday Rodia, no? Siya ang asawa ni William Kabual, ang kinakusgan ng Udire, nga silingan sa turno. May buntag di mo diday. May buntag nga, sa buntag pa, warang kamamahaw na pantalika. Okay. Og sa ato mga sakop sa Zamboanga del Norte Bowlers Association o sa Tinba nga magpakita o walagi nakapagaw ang bowling og magpakita og
paugnat kusog sa dito sa Davao karong May 6. Yamat. Oh. Mo sali, mo appeal ang Zamboanga del Norte Bowlers Tinpin Association no sa National Bowling Tournament sa Dakbayan sa Davao. National. Dito na makita ang unsagad ang abilidad sa taga Zamboanga del Norte. Oh. Muna nga anda mo da no, ta ako mga kauban da si Dunong Dunyo, si Albert Sigako, si Jitakbaya, si Chris Mausig, si Konsyal Ali Marlo, oh, Dagpin, kana mga bulir sa sila. Kuyaw kana sila ni si Joy Nazarino na sa Pinyan og siyang asawa. Good morning mo dia, madam. Dia sa kuan, dia sa nang berahan di patamo sa Pinyan. Sa diri. Kanang lipit sa baryo diri. Mura manabangon asa na Magangon. Pulangko pita Pinyan. Diha na sila diha ang akong amigo diha nga suod ka na akong amigo nga Tagalog pero magtuon ko rin sa Bisaya. Alam ko na marunong na siya magsalita ngayon. Makaintindi na si Joy Nazarino. Okay, og siya ang kapikas kanibuhi. So, arian naman kita sa aton tulumanon, no? Sugod naman kita. Ato ibalik ni edit kay burag na papas na burag na medyo ni hupa na ang kagalot o kagagalot sa ato ang kuruman karong butaga. Naglibog ko. Para ba pag-present niya karon kay siging ga-absent, muhirit pa jud. Nagpipilit speech sa kanginan. Okay. Ato nang paasalamatan na ato mga sponsors nga nagdala o kinabuhi sa atong kapihan sa Dipolog. Ito ako Miss Det, si Miss Phil Legorio Det. Ora kayon sa si Inday ra may grit. Ako ako mga sakop dia si Dudong, si Richard, no, dia wapas pupoy dia, no, wapas si Gina. O ako mga silingan na si Mrs. Jima Kabual, ako mga silingan dia tanan, si Prido. Balos na kaidik. og labaw sa tanan si Mukang si Muking wala dito. Si Russell o si Attorney Paul Legorio. Good morning also to Ma'am Fe. Sa atong mga sponsors sa Kapihan sa Dipolog, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa kanunay sa Kapihan sa Dipolog matag Domingo nga tanan, kay kung wala ang ato ang mga sponsors dili po kita mo survive sa atong Kapihan sa Dipolog. So ikaw basa? O sige, ready volunteer og basa. Sige. Mga higala, ang basa sa controversial si Konsehal Ruben Ligorio. Paluyo sa atong tulumanon kung wala kini sila, wala ang Kapihan sa Dipolog. Problema ba kamo sa referensya sa inyong mga sakinan? Pues, adtuan ninyo ang Janus Marketing. Dealer sa tanang klase sa spare parts sa inyong mga sakinan sama sa Isuzu, Nissan, Suzuki, Toyota, Kia, Mazda, Mitsubishi o Hyundai sa ubos lamang nga presyo. Janus Marketing ipanag-iyahan ni ABC President Honorable Janus Yu na himutang sa Quezon Avenue, Dipolog City. Telephone numbers 212-1148. Okay? Mo kato si Janus Marketing, panag-iyahan ni Janus Yu ang aking pamangkin. O ganto sab kang Honorable Roberto Wayoy, Provincial Governor of Zamboanga del Norte. Kanto sab sa atong halandon nga mayor sa Dakbayan sa Dipolog, si Evelyn Tioy, may buntag diha mare, o sa atong bisita karon buntaga si Honorable Sinin O. Angeles, Vice Governor and Presiding Officer of Sangguniang Panglalawigan of Zamboanga del Norte. Ngadto sab kang Honorable Julio Sina Piquet, Presiding Officer pro tempore Sangguniang Panlalawigan of Zamboanga del Norte. Ngadto sab kang Honorable Romulo Mulings Soliba, muling pagbabalik, Chairman Committee on Finance and Appropriation, Sangguniang Panlungsod Zamboanga, Sangguniang Panlalawigan Zamboanga del Norte. Kay kusihan mo sa una siya. Ngadto sab kang Honorable Horacio B. Velasco, Vice Mayor and Presiding Officer Sangguniang Panlungsod sa Bayan sa Dipolog. Honorable Kini Val Yuong, City Councilor, Sangguniang Panlungsod, Dipolog City. Ngadto kang Attorney General Jonah Pickett, City Councilor, Sangguniang Panlungsod, Dipolog City. Ngadto sab kang Attorney Hasmin in Pinsoy, City Councilor, Sangguniang Panlungsod, Dipolog City. Ngadto sab kang Attorney Kenneth Pirusal, alias Kenneth Pirusal George, President, Executive Bar of the Philippines, Zamboanga del Norte Chapter and Legal Consultant sa atong Kapihan sa Dipolog.
Usab di ta malimot ngadto usab kang Honorable Ronilio Boyli, Board Member, 2nd District, Zamboanga del Norte, President, Regional Board Members League of the Philippines, and panelist dinis Kapihan sa Dipolog. Oh, yours truly, Honorable, di na, lain na kayo, no? Ruben Ligorio, kisan niya siya, City Councilor Sangguniang Palunsod, dapayan sa Dipolog, o panelist usab dinis Kapihan sa Dipolog. O ngadto usab sa tanong minaw, nga umaabot ng mga sponsor sa Kapihan sa Dipolog, may buntag ng tanan, no? O advance Happy Valentine's. Okay. Advance Happy Valentine's kay February 2 naman ta karon. Bago lang po nag-celebrate ang ato ang mga Chinese brothers and sisters sa ilang Chinese New Year. Kung Hipat Choy, matod pa nila. Na kay na escape diha na page wala na. Okay, thank you so much. Konsihal atong sa makausap pa atong gi-explain diri nga ang ato ang topic karong buntaga ang proposed amendment sa ato ang small scale mining ordinance sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghang kay mga provisions diri akong gidala ni ang sulat gikan ni Governor. Ganahan ko sa gibutang diri ni sa sulat ni Governor ngadto sa sangguniang lalawigan nga naghangyo bahin ani ni alagi nga proposed amendments. O gibutang diri niya and I quote, "Do not harm the earth, the sea, the trees, till we have sealed the servants of God on their foreheads." Revelations chapter 7 verse 3. No, so bahin kini sa pag-atiman sa atong kalikupan, pagkonserbar sa ato ang environment, sa atong ecology. So nadua ang mga proposed amendments nga gihangyo sa kagamahan ng probinsyal. Pinaagi kang Governor Roberto Wayoy ngadto sa sangguniang palalawigan sa Zamboanga del Norte nga diin ang ato ang bisita karon mao'y presiding officer. Just 2 weeks ago gikandak nila ang public hearing, the first public hearing nga gipahigayon sa sangguniang palalawigan sa Zamboanga del Norte, pinaagi sa tulo ka committees, no? Gidayungan kini sa tulo ka committees: Committee on Ways and Means, Committee on Rules, Laws, dayon Committee on Natural Resources, no, nga gipanguluhan ni sa ato ang panelist diri nga Tuas Manila si Board Member Ronilio Boyli. Dayon present sa maong public hearing si Board Member Fernando Cabigon Jr., ang minority floor leader sa Sangguniang Palalawigan, si Board Member Joven Zamora, si Board Member Ruth Brillantes, Vice Chairman sa Committee on Natural Resources, si Attorney Norberto Dinora, nga mo'y nagdala karon sa buhatan diha sa Provincial Environment Management Office sa probinsya, o si Vice Governor Senen Alvis Angeles. Dayon dito sa maong public hearing, daghan kayo ang nangaten nga mga permittees, sand and gravel permittees o katong industrial permittees, itong mga dinagko na jud nga mga permittees. Ato ning gituyo pag discuss karong buntaga tungod kay apektado kitang tanan dinhi iniining proposed ordinance amendment sa small scale mining diri sa atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Kay this is also one way of increasing the revenues of our province through sa mga excise tax, mga permits, ana nga fees dinhi ani ang small scale mining ordinance nga 2005 pa kini nga napanday sa atong mga magbalaod sa Zamboanga del Norte. So meaning to say, konsihal kay ikaw kay balo man kaini, di ba? Every 5 years man siguro, no, ang dapat nga ang increase sa taxes, no? Am I right or am I wrong? Pero mahibawan na nato unya inigabot diri ni Vice Governor Senen Alvis Angeles. Diha sa mga provisions nga proposed amendments na diha ang katungtuang surety bonds, cash ban ngadto sa tree planting nga kitong tree planting activity nga magkuan ka do na kay permit sand and gravel permit kinahanglan ka nga mo kuan pod og sa tree planting certificate instead of pangayoon kay mao man na karon pangayoon sa barangay kapitan sa matag barangay diin ang sand and gravel nga nakuha
Instead, ato sa barangay kapitan, dito na sa PEMO, no, mga personahe na sa environment sa probinsya ang mo-issue sa certificate. Kini ang proposal nag-ingon nga mas ma-monitor pag-ayo dayon mas dili ma-impluwensyahan ang paghatag sa barangay certificate, no, kanini ang tree planting kay ang ilang apprehension is ang barangay kapitan pwede man to siya nga kauban sa partido mangayo lang daritso o tree planting nga barangay certificate bisag wala na nanom pagpuli sa pagpahiuli sa ato ang natural resources, no. So mao toy mga provisions daghan pa kadiana nga mga provisions nga gi-propose, no, nga amendahan sa ato ang probinsya. Dayon dili man kini pod mahitabo kun dili kini uyunan sa sangguniang panalawigan sa Zamboanga del Norte. So kinahanglan nga dunay concurrence diha sa sangguniang panalawigan sa Zamboanga del Norte dayon kay ordinansa man kini humana man public hearing nakapahigayon na public hearing ang probinsya, first public hearing. So I don't know sa processes pa ani along the way haron kini maamindahan ang small scale mining ordinance sa probinsya. Konsehal, any comment? Ako nabasa dit sa hearing proposed ordinance, okay man. Increasing the fees, no? Dapat lang kay dako mo ginansya ko po ng mga kuan. Dako sa ginansya gambar, ginansya ang gobyerno niya ang mga permitis. Dako ginansya na sila gyud. Para lang inig hatod na sa nila dito. Dako sa volume. So I think it is wise and it is proper for the government to increase the fees, no. Ako lang nga unta kini ang requirement nga tree planting sa maapektahan ba nga lugar. Mo nga i-stick to ginta ni. You know what, sa unang panahon nga nag-eskwela pa ta, dayon gatong eskwela pa ta, we were told to plant. And then natingala man ta nga pag-graduate kinahanglan ta nga we will be we will be asking the barangay captain to issue to as a petition to prove nga we have planted. Sa akong panahon sa ura, wala ko katanom. Dili na sa Dipolog, ubag tanom. Pero sa amo, wala ko katanom. Pero ramo among kapitan ako mga uyuan, di nga tagaan ko og certification. Kana raman. Certification to plant trees. That's the reason, Diana. That you never did. Muna hitabo nga nakaingon mi ta sa Pilipinas nga og tinuman pa lang tinuman tong ka Marcos og gihimo pa lang tong ka Marcos sa una, if we only faithfully complied with the religiously forbida. Punin na nagkugulangan na itong lugar. Forbida, sagbutan na request, bukid ron. Pastilan. Pero, saan mo po na itong Pilipinas, kung nga, gahi man yung Pilipino. Saan mo ito sa Malaysia, ang bisa galing na syudad, may kagulangan. Kita mag-expand diri sa, mag-expand diri sa kasada, pamuton dagko na kayong kahoy. Patay, ginoo ko. Ang problema, ang buhaya, good, naanawa naman sa tubigan, ano mas kamadaan? Pastor, konsehal, kanang ingon nimo nga ang mga dagkong kahoy nga gipamutol kay agis kalsada. So, which will come first? To preserve the environment or ang progress? Nakita bilako di sulingan dit, di man kayo maabdan ta atong ipangibot. Pwede naman to nga simito ang palibot dayon sa kilid. Pare pa sa Malaysia ba nga i-preserve gyud? Preserve lagi ang mga trees. Ang importante ang mindset sa mag-implementa. Wala gyud. Kaya mo palagdas lang. Wala gyud. Kidagkor kay kahoy gi pamutang kala pa may pabutol pila katoy para tong paabot. Unya sa takulahaw lamang ipamutol. Isi murag that is very hard thing sa atong hunahuna ba nga. Kadako di na magakos ang kahoy. Igi tuyo lagi putol kay because there is an expansion. Ngano wala pagkitadag pagi nga dili lang maputol na. Nga makuan gyapon. Dili pwede. Nga dugughang dili og tun-an gyud og maayo. Pwede naman na yun. Dili na daghang mapamaagi nga dili ka pareho daghang balibaran ka. Na may pagbalibad nga dili sakit paminahon. Oo. Pero kanang sa pag maghusgat maghisgot gud kalambuan, dili pa na disregard ang mga taong maapektuhan ug ang kanang naang mihoras nga
hagbay ni tanong Wala giampingan. na kayo, dako na Makatulo di ako nang luha sa mga hamtong. Gila may kapons. Hamtong ha. I remember an incident, last year to no, nga doon ay dako nga mall nga magtukod sa, I think it's Baguio, Baguio. City, nga Oh. gipulistahan jud kayo sa mga environmentalist, di ba? Oh. Kay ipamutlon daw tong dito mga dagko kay mga kahoy Dagko, to kay give way, lasang- to give way to the mall, Dagko kay construction lang of establishment the mall. butang diha. Yes. And then na kwanto na persuade tong management sa mall nga murag ilang gi-uproot ang kahoy, kita na mobalhin, no? So that's one way ba, no? Nga dili ingon nga putlong lang kay patyon ang kahoy because of development. Kung dili pangitaan og paagi nga mo survive gyapon ang kahoy pag hand to hand with development, no? So dili sa ato murag ulahi ba kayo manggod ang ato agong Putong naman gani. Dili gyud. Kain, Dili kay magani. uli, dili kay sa ulahi. Advance pa gani siguro kay ang ilang siguro ang ilang personal nga interest. I don't know, no? Pero mao jud ay ato nakita sa ato ang mga katauhan sa Pilipinas mao nang behind kay Kulang sa pagpakabana. Sa among lugar det sa unang panahon. Asa madapit na inyong lugar? Sa Tamil. Sa una di ka pudapon sa una Amin akong magawa sa Kita nasod. primo ang tanang klase sa mga kuan ay Mga langgam. alaw angik gikan sa mga kingfisher tanan iya ang mga suba bitan linaawa ka makita itong mga ulang sa padya karon bisag nig siya lang yaw ang tulihaw di ka kakita ngano man wa na yung mga kahoy Dili. Sus, Ang ika. gipangguan gud ang ginorcho ang ginorcho nila mga kasis kahoy dili dugukonon og langgam. Mo ito katong sa Ramon Abuitis Foundation ba to katong ang iyang gipang buhi nga kahoy ag dugukonon sa gulansyang. Kay kaysa kan mga bagong kahoy ron dili naman mubunga nga makainganyo nila nga anha sila mamahuway. Oh, Sa ron mahinumnom ko sa St. Francis College. Di ba maghugyaw ng naang tungod sa Okay, mga akasya? langgam. Tungod kay ang magulansiyang naa Ito diya. na po Jod di kita mahimo dito maputol kay Aw dili man nagkaguwang wa naman na yun siya. dili ang punuan to wa na Hasardos kamay na na kulang Hasardos na gid po siya Oo. kay daghang manglingkod. agi magputo nga ang mga kanang maligya ay ato man mapuro maglubag sa sapin sa tungod sa kahoy di nalukta. Mo lagi nang may mo na yun kag masig unsa na siya ka importante sig unsang benepisyo imong makuha ng usa ka butang ug imo ganin na siyang paymuslan nga di na ka maghuna-una nga sakitan pud na siya bisag kahoy. Ana gibulungtad. so related to this, di ba? Karong bago po napasar diha sa Sangguniang Panlalawigan sa Zamboanga del Norte katong ordinansa resolusyon sa Sangguniang Panlungsod sa Dipolog nga dili tamhangan ang mga kahoy, dili paglansangan og mga signages. That is authored by Honorable Kenny Yes, Valong. Konsehal Kenny Ong. So, napasar na po to, under review man na sa Sangguniang Panlalawigan. So, napasar to siya nga ordinansa. So, mauna nga, pagproteher gihapon sa It atong boils down mga to kakabuyan. ang implementasyon. Sabi gud ni ang mo importante. Pons, mayo good. I think Honorable Kenny Valong came up with a very bright idea. Murag sakot puti ang kagool mga inig eleksyon na putos ang kahola para taptapan unya kuan eleksyon na po yung mga uban lang nga taptapan lang dai baligyag baboy nya kahoy gilansang sa kahoy ang tabla Ang gilansang signage sa kahoy ba? pud bila makapungot kayo naon ba nga so with the passage of this ordinance approve na I think makita na to nga atong mga kahoy dili limpyo na Dili na, wala na Mataktan o mga Actually, Konsehal, approved na karon sa plenary session sa Sangguniang Panlalawigan last week. Oo ba? Oo. Gi-endorse na sa Committee on Laws, dayon approved na sa plenary session. So, okay na kayo ang ordinansa sa Dipolog. Dati sa laudable ordinance. a very Ang laudable importante, it boils down. ordinance of Honorable Kenny Balong. It boils down to the political will sa LGU's concern kung unsaon gud niya nala pag-implementar. Ang problema gud usahay, sakit man kaay natong tan-awon nga. Kita'y gahimo, kita atong gisanungan na maong balaod kay mao ay nagtuota nga makaayo. Apan nato pong makita ang implementasyon musag ningas kogon kung sila pa. Ang bahala normal nga naay masakitan. Yeah. Apan kung ipatuman mo nang ang balaod sa ngadto makita gid nimo ang kayuhan. Dili ba ito lang masakitan ng magkarang lang tabla gibutangan og piglets for sale. Nya patapot es kahoy sa Ultimong baktin gilansang sa kahoy. Wala na tatlawan as pastor no. Kung pila ginawa ko. So, I think Kenny Balong deserves a very very sound round of applause. Yes. Ka sa iyang maundanon no nga ordinansa nga magporter sa itong mga kakahuyan dapin sa kadalanan. Kita ta ni Mortani pag taplakan lang og mga
tabla, panangsangan. Especially during elections. Oo. Kay maputos gyud ang kahoy di ang mga banderitas Kasi diya sa plaza, oh, iboto si lagi Kuan. taptong Pero konsehal, no offense meant. Personally, sa imong mga politiko man jud ka, labi nag-eleksyon man jud ka dihay mga karatula. Oh. Kanang ang imong mga sakop imo jud ang gibawalan nga ayaw mo pataka I butang never- Time sa kadiyot lang, Oh. ayaw mo pataka diha o pagbutang sa kong mga pangalan diha anang mga iboto si Ruben Ligorio ana pagkakonsyal. Ayaw niya ibutang sa kuan ha sa kahoy. Nadyo kay standing nga order ana instruction sa imong mga lumilihok. Sa maapuno Because karon laman ang ordinansa but in the previous of course. Alam ko, you want me not to respect our own ordinance? Saan ka dit? No, the ordinance Something may... The ordinance happened just What do you now. think of me? Karoon naman ang panahon na ng ordinance. Si Vice Governor. Karoon ang panahon na ang atong ordinance. Previous ba nga sa inyong pagpangampanya? Tawagin ito. Ito may ordinansa. Manumpi. Yes. Mo na ako Alala dito pagpantana. di mong kontra. Yung bigas mo, tapos bigas. Lakansi ka. Patong niya, palumutan na yun. So, with this ordinance, konsihal, hopefully, katugtuang wala pa mga tangtang ninyo nga mga iboto si Kuan ana. Wala na. Ipatangtang na ninyo. Okay. Kaya mahimo man mong lawmaker, lawbreaker. Kung makitaan ba nga, masurahan man mo nga, kuan-kuan niya, naman lagi diri, may patangtang. Wala na. Pero yung mababot pag eleksyon, pumulat pa na. Pero with the passage of the ordinance, okay lang. Wala na. Okay na siya. Okay, ato na acknowledge sa paghiabot diri sa ato ang panelist nga si Edgar Soronda. Guy, good morning. Okay, dalang salamat. Good morning. Kanina ko naminaw. Mag-isgot man mo og global warming siguro, no? O kani epekto sa itong kini ato ni isgutan ron nindot kay ni kay doon na sa tay na diskubrihan ani karong bago sa ato pagpanuki-duki. Atong pasalamatan dito o atong tambayaon ng atong mga viewers sa ato nga rmn.libre.com sa atong live streaming o ang atong mga listeners sa duha ka mga sibyanan sa RMN TXDR o 94.1 IFM sa Radio Mindanao Network nga nagpaminaw karabutaga. Mga suki di paminaw na to sa Kapihan sa Dipolog. Welcome sa makosapa sa atong panag-uban sa Kapihan sa Dipolog. This is live sa Sunburst Fried Chicken sa ground floor sa Hotel Camila Wani ato nagbayan sa Dipolog. Ngadto kita sa alas 11. Det ano man natong magbasa det? Ang ako nila wala. Okay. So, mao kana. Pero sa dili pa no det anato hisgutan kay nindot kay ni nasa tay katampo nining niang labi na nining ngilngig kay kamatuoran nining global warming no sa pagkakaron. Og labi na kita Pilipinas nga part kita sa Southeast Asia. Og unsay gihimo sa mga powerful countries no against global warming og unsay ilang desisyon karong mga panahona na to address global warming labi ang ilngiga kayo no murat kuyawan ta maminaw. So sa dili pa ato na pasalamatan well of course ang ato nga panag-uban sa Tulmanon ang Sunburst Fried Chicken din sa ground floor Hotel Camila Dalan General Luna nitong dakbayan sa Dipolog ang Hotel Camila 1 mismo. Yung masama itong pasalamatan ang nagpalukan na to ang Pipix Pension House, binakabagong pension house, kompleto sa mga amenities, accessories o gamit. It's a pension house pero ang serbisyo mura kag nasa 5-star hotel. Ang aking rimutang sa corner Katipunan o General Luna ni atong dakbayan sa Dipolog. Pasalamat sa mga tukang Dipolog City Councilor Attorney Raul Barbaso, no, ang chairman sa Committee on Infrastructure sa Dipolog. Ang Orozco Vision Care and Optical Clinic sa Dalan Katipunan. Atong pasalamat to sa ngadto na sa LC Electrotech Marketing na sa bagsakan ni edad NTC license to install mamaligya o mga radio transceivers, portable base o more installer kini sa mga towers iyo man sab mga repeaters sa radio nasab kanila ang chances catering services ngadto sab sa Genvic kumusta dia si Sir John o si Vic sa Genvic Tire Center Dalan Quezon gusto kag mga ligid surplus o mga brand new mga dekalidad nga para sa sakyanan, four wheels o mga motorsiklo o mga vulcanizing needs na sa Genvic Tire Center o GNB Tire Supply Dalan Quezon itong dakbayan. Masab ang CL Fast Food o CLN kanhi Chinlam Restaurant at bang sa merkado publiko nitong dakbayan nagbaligya og nagsabisyo kini pinagsilamian na kay mga pagkaon og ang CLN
Ang Dipolog Metro Shoppers alang sa mga high-end gadgets sama sa Spice, Max o ingon saba sa Carbon na kini diha sa Dipolog Metro Shoppers dalang Rizal. Si kanhi Second District Congressman Atty. Rosilier Matoy Barinaga din sa College of Law sa Rizal Memorial State University. Ang Dapitan Aquamarine Park dito sa Pwens Dapitan o Gloria de Dapitan o Fantasyland dito sa Dakbayan sa Dapitan. O ingon masabang RPA Motor Parts and Accessories o ingon masaba ang Elite Shopping Center diya at bang sa PhilHealth Building dalan Malbar niya itong Dakbayan sa Dipolog. Mo kini pipila ka nagpaluyo atong panag-uban sa RMN Kapihan sa Dipolog. Nya manay pwede ko mo tampo Go ahead, Gar. kay mo ni nilngig kay sa pinakaulahing pagtuon sa epekto sa global warming. Ang Southeast Asia mao'y usa sa mga rehiyon nga mapiktahan gid pag-ayo sa global warming. On African region pod. Mao gini sa study sa mga scientists. Bago ni nga findings. Mao ni nga kita mo maka-tsinati dinhi nining ang mga bagyo uban pang epekto sa global warming. Kini naman kagawas ning kainit sa kalibutan. Sila pa di naman kagawas ning nagalimpasan nga kainit sa kalibutan tungod sa green gases nga ni-cover sa ato nga atmosfera. Then, ang nining murag desisyon sa mga powerful countries no to address. Kaya pag-address sa global warming, taas nga panahon, dugay o very expensive. Ang ilahang desisyon is tabangan na lang ang mga nation nga mapiktuhan sa global warming like Asia, like Philippines. Katong natabo na to, Nilanda. Mo tong gahugot din tanan tong mga powerful countries nga kay mao to ilang agreement nga dili pa nato mahimo pagkakaroon ng pag-address totally sa global warming. Ang atong himo na lang sa gyud mao ang pagtabang kay very expensive kayo pag-address nini. Pagtabang sa mga nation nga mapiktuhan sa epekto sa global warming. This is the reality of kaning diyang global warming. And gamay ra kaayo nga mga nation o gamay ra kaayong porsyento nga ilang gihimo to address global warming. Kulang pa sa consciousness sa mga tao. Pag abang nilag natural na ni mga occurrence na to karon. No, it's extra kuha na ni siya, dili na ni siya natural, no? Ang kabugnaw, ang gidakon sa tubig, ug ang mga pangitabo dili na ni siya natural. So you need to address pero gamay la ang conscious mga tao, wala pagyapon concern sa mga tao ni ini so kinahanglan. Ya dunay mga nation matod pa sa research nga naggama o ni address sa global warming apan gamay lamang sila kumpara sa wala nagpakabana until now sa global warming. Yes, Gar. Personally, for me, dapat lang kining G7 countries, no? All over the world, mga powerful countries, US, Canada, Australia, UK, China, Japan, no? Kani nga mga countries, uban pa, dapat lang ni sila nga mutabang sa third world countries like the Philippines. Kay kita biya po'y nahimong dumping ground anang ilaang mga experiments nga usay mo failure. Number one is kanang sa waste materials, konsyal, kanang cellophane. Di ba? Wala sila gagamit og cellophane. Ha? Plastics. Pero nasa third world countries, gidam. Kita tanan, gagamit. Philippines man ay dumping ground sa plastic. Dumping ground. Anyet, karon lang bago nga doon ay drive ka, dili na maggamit og cellophane kay usa na sa makablock sa mga waterways, dili na siya non-biodegradable materials na siya, makadaot na sa ato ang kalikasan. Pero hey, di ba sila mo'y ga-introduce ana? Sila mo'y gakuan, dayon gipamaligya diri sa third world countries, di ba? So daghan pa kanang mga lead nga mga kuan kanang use of mercury sa mga mining ug uban pa dako kayo ang kadaot nga nahitabo sa mga third world countries di kay kini mga experiments sa mga advanced countries, mga progressive countries dito man napunta sa third world countries. So ulahi na, no? So dapat lang silang mutabang usab. Kay personally para nako usapod sila sa nakaingon nganong na kuan pod ang usa ka nasod labi na gamay nga nasod, no? Agreement na nila ron manay kay usa na sa resulta sa ilang pinakabag-o nga panagtigom, nakita nila nga usa sa mga options na lang how to address global warming is to address the effect. Mao na nila the effect, especially on Asian countries. Kay mao kita usa ta sa mga maigo ni epekto sa global warming. Yeah. So wala ba makapang limbaw sa balhibo nga sa matuoran, pero these are research
done by scientists, no? Meaning global warming. And the decision of these rich nations and powerful nations how to address kay murag they are still busy with other aspects than addressing the global warming, no? So, we're on the right track, no? Matod pa ni kuan sa kanta ni Lady Gaga, we're on the right track. Kay kini atong pagahisgutan karon maabot ang atong bisita si Vice Governor ni Simba pa man to, usually mo Simba man na siya aya mo ano siya dire. So, maabot to si Vice Governor Sinen Angeles atong pagahisgutan man ning niyang bahig environment because dili na to ikalimod nga ang ato ang environment kuan dire situation sa Samua del Norte murag nadaot pod no kay wala kayo kita magpakabana sa ato ang environment. Siguro mo na ingon nga political will matud pa ni ganina ni Pons Roda. So kung ang atong namunuan doon ay political will to preserve and conserve our environment, ang mga katawhan usab mahimaya nini like kanang sa fishing, no? O gugdon jud pag-ayo sa taga BFAR, no? Sa mga LGUs kaning illegal fishing, dynamite fishing, kanang mga illegal fishing nga nahitabo ng mga dagko bitaw diha mga kubkuban sa nitawagan nila. O mga porciners dito sa 3rd district. Kitang tanan mabulahan ana kay ang ato mga isda nga mga dili dapat nga mga kanang gitawag nila og kanang pare sa balyangaw bitaw nga hubot sinaw dili gawas ana kana bitaw na seasonal ba nga fishing para nga i-practice sa balyangaw gikuan man muna ni konsehal kini nga kanang gagmay nga mga lupoy dili ang ayan kwaon kay mo na siya mahimo po nga mga tuloy o uban pa mo gani nang naiban effective December taman kuan kay ang unay usa ka reaction simple kayong ang tao lang akong giinit bahala nagulay malang sir walay kuan basta kay inigawas anak nila perti pong daghana kay ting pangitlog bang yun Kamay, abin mo word pons. Kita sa Pilipinas kituwa kita mapakabana. Dito sa makita ka TV, na yung masol. Kasi ka na ang banagan bitaw, basta bayad din lagwaon. Dili wala ka na bihod. Nindo lami man ang bihod. Astilan. maski ikaw mukaon kag inunon nga bihod mo na usog sa una Di ko na. dili di ay ikaw Sila makabugas-bugas Lain kuno. bihod ako. Lain bihod ako ano? Lain bihod ako ano? Kanang bihod sister dili. Dili ma. Lain na bihod. Kung binausahay bitaw makaingon bitaw nga. Kita din sa Pilipinas wa kita. Abunda ka tas mga pagkaon, abunda tas mga resources. Pero we destroyed, no? Ang reproduction aspect sa isda ato hunahuna na panahon nga makakuha ka ng mga isda pag ambinimog dako ka bugat na kayo pag abre kada mga siyaksihan di ko ta ngay kuha ng siyaksihan kay para guna man kuan jumping salad mong kuno na sa kinilaw na dayon inunon ba lamay kayo putos ni magdahon puso bitaw ba sa mangga or kana na ang daon sa saging alam niya kay siya mo lagi kuan ya subo sindi sa amo na sa Amerika dili pwede na American citizen na pwede pwede na sa amo para mas sa ato ni resign ka sa pagkakasya kay dual citizen bay ka Amerika that's council of Legore dahil sa ato diri agbayi wala may problema no what to no matter what bahala na siya ang irony ko na ako maybe because overpopulated po ta wala ay pagkaon sa mga katawan meron niya sa economic situation sa mga tao kung imo na lang up-tulog season kano ba mga matay na wala kanon especially fishermen who do not know unsaon paggamit ng ang maong resources sa padagat kay maghulat pag kano sa magpugos gid sila gyud kay wala naman sila resources panagat ra gyud ang oyamo padihon nato ay di kadagko di nata kapalitan ni kay mahal na ba yung editing ko no napugos og panagat kay agi sa overpopulation correct mo lagi po ang issue karon kinahanglan bang kutuhan ang atong population kinahanglan kutuhan. So I think everybody is concerned about this. Pero every day go against the teachings of the church man pug kaniya ng kwan kay that is a very sensitive topic kay moingon kag reproductive health bill nawa na dili na wa ta maging ko pa pumisis ko na very responsible na lang okay very responsible na mo gyud uban god other side of the fence maingon nga okay naman may problema na so what sabi labot ini magdaghan tag tao mas daghan ng tag mahimo sao mo nimo na Onya, uga ni kapuyan,
problema ho ng gobyerno. Ang Problema supply ho ng nato, gobyerno. mo na problema. On Ang the other supply hand, nato sa mga tao, yes. mo na problema. Kay kung mayong kardagang tao, cheap ang labor. 'Di ba? Cheap ang labor. Nya, pura ang O, bagay yan, sa Pero ang pagkaon man, pagkaon man, pagkaon problema man. niya. Ano ang bagay sa- Survival man. Unya ang land area na to kay wala man mo lapan. pura ang bagay sa every year nga disaster, kay mga bagyo, mga unsa diha. Wow, kita. Kanang 2013 nga kadaot na to og unsay epekto ana sa tong national budget pastang dako ah. Supposedly para development na mag-ayom mag-ayo pa. That boils down to our discussion kining atong environment. Kinahanglan ba nga sa atong pagproteher sa environment, kutuhan po nato atong katawhan kay og ang mga tao dili nato kutuhan ang ginaganon sa katawhan. Naasa lang paingon di kanang mangkahay nga atong ipersibar mga daot man kay puy-an man sa mga tao. Mo gani kay nga atong land area wala gadako. Nagkagamay noon kay nakadako ang tubig. Look at si Kayab. Before si Kayab kana dia magian to pa yung sinapitan. Dako galaw-law ng masakan dia. Now, haasa na maroon na masakan dia wala na. Nga na Dagko ng mga balay. gipang pilapan na kay dito ni pangtukod ang balay. Oh, kana na sa kanang ang paingon sa punong punta. kan ang punong kan hidha sa kwan wala na. Wala na. Kana sa punta, paingon dito. Sa una na naglaud-laud na karon na yung mga balay ang mga masakan. So later on, mga 20 years from now, wala na. Unsa na may kanon? Mauray buta na lagi ron. So, mao po na, konsyal, if I may, diha sa public, dito sa public hearing. Kito, syempre, mga negosyante gud sila, no? Sila may gidalas commercial permits, kalabi na katong industrial, no? Permittees. Nga, nireklamo nga, dako ra kayo, ang inyo ang i-increase. Nga, permit fees, kay kuan, dagan kay silang reklamo. So, giinan sila ni Vice Governor Senen Angeles, nga, kamo, nang reklamo mo, nga ugbot kwintahon, kanang contributory factor man mo sa naguba nga nato nga environment. And yet kami nga wala makapahimulos ana apektado mig apil. So dapat lang pod nga ug unsa poy mahimong kadaot sa environment inyo pod silbing kanang pulihan no sakto kanang i-compensate jud kay then nireklamo tong isa ka industrial permitting ngano kuno nga sila gadbayad man kuno sige sila dito sa Mines and Geosciences Bureau sa DENR dagko gani kuno ila ditong gibayad so ningan po si Vice Governor nga nagbayad mo dito sa MGB nga wala maapektuhi kay dili taga dire how much more nga dili mo mubayad dire nga dire ang source ninyo di ba so mo po mga arguments no nga both sides nga gipagawas atong tuang panahon na sa public hearing kay ultimately ang mga permittees tigid sila gusto nga ma-increase or kuan pero ang provincial government yes Gali kay sa hasa. yes Og mahimo ko di kin bayad gani. ay okay kanang delivery receipt Unsa tayo balik-balik. Imbes OR delivery receipt. Yes. Calling upon the provincial government this time to be serious. Nga naman kanini karon ibalik man nino kanang mga kuan kanang mga extraction of natural resources kanang mga people sa diha. Kinahanglan kita nga ug mahimong ta eksaktong monitoring yon nga kanang nag-issue diha og mga resibo nya makikita to dala og mga people sa diha tanawon nga resibo unsa man na og dai bikila na cancel diretso. Delivery receipt ra gid do nulang OR. Mag-himpos na. So na og may tabo mo na natabo sa miyagi. Ay may kinsa may tagihan ni ay si kuan. Sige agi na. Mo na problema. Dako dili mo na. Mawala ang daang matuloy ko diyan. Kanang implementor nga gahi ug ilong. Mao na dire no sa proposed amendments nga gibutang dire section 92 failure to carry delivery receipt or mineral transport permit if upon investigation conducted pursuant to section 75 hereof it is found that the resources thus transported have mined, extracted or removed sans any authority or permit walay authority or permit final confiscation shall be effected embargohon to be followed by the filing of the complaint for theft of minerals. Kana siya. However, if said mineral resources be found to have been mined, extracted, or removed, gipanguha, without a permit or authority, truck drivers and haulers transporting said mineral resources shall be liable for a fine pod. Nga as follows, ana. Puna. So, dili lang ang tagya sa
gikuha nga mga mineral resources kundi ang truck driver mismo kay ay ko inawa sila kay balo Mapunta man gud na sa name dropping. Nalagi balaod, nalang balaod lagi. Kanang name dropping lagi na yun. Okay, ato nalagi balaod. The law is there. Pipila punta na karon. Will that be properly implemented? Under this administration, we are challenging. Kay mo na nagtabo si Miyagi. No, we are not mentioning ini ka basta Miyagi. Nga mo na nagtabo na balik-balik ang resibo, ang receipt. Dayon mauna mo gadto wala nang priso wala nang kaso. Not until nga si Mayor o nahimong regional director nga gi-impose ang dinakpanay, amo to. Pero guwapo na ito, magsigi gito mga tao nga mag-ismagol. Wala mo ibayad sa buwis. Wala or sa tong utok ning Gangusal kaning ingon. Vindictive ning administrasyon na. No, it's not. No. Ang ako ng punto is pagpatuman sa balaod normal lang. Pero dili ang problema gud po ning uman kay gamiton ang ngalan sa mga dagkong tao aron lang kunuhay smooth sailing. Dili na. Dili, it depends on the implementers. But strict compliance, strict implementation. Politically, will mo na imong ingon. Nindot yung mabot si Gov kayo, we have to ask this one. Where are we heading to? We have, are we allowing them to distract basta as long as we will be compensated, or we will minimize the activities of these people to save the nature? Muna nindot kayo na to kaysa kung ano lang sige kung ato silang i-allow sige to distract as long as we will be compensated, magkanako ang distraction. Kay naamay compensation. Insert mo lang kay yung kwarta lang katapat. Wala lang kinahanglan siguro nga ato po nila minimize ang ila activities and kontrolon na to ni sila. Kontrolon po nila sa There must be some season. Yes, seasonal. Mana sa provisions. Mas sa isda ba nga seasonal. Sa provisions no sa proposed amendment sa small scale mining ordinance nga napanday last 2005 sa Sangguniang Palawigan sa Moga del Norte, the previous administrations papagyod murag panahon ni Governor Isagani Amatong kuan kanana ang mao na nga amendar karong panahon na kay namura o gawas nga dili compensated nakita nga dako ang kadaot walay sakto nga pagpahiuli no. So kanina siya double purpose ni siya nga at the same time makaderive og income revenue ang probinsya og mag-maintain, mag-conserve, mag-preserve sa atong environment. So double purpose ni siya nga pag-amend sa ato ang ordinansa. Duha ang concern ako ni manay kani ingon ani mga structures mga ginagmay and the mining. Mining sa tong probinsya. No kay dako magi kay ang kaya large scale mining to ama na sa DNR. Yes, mo lagi na naka-differentiate ang balaod pa magud sa national pero kita nga mapiktuhan wa gitay mahimo ni sa una ra gid niya siya pero naamay we have because ang large scale mining national ang permit ang sa national. Inomdom mo kita mag-apektado impact sa local. Yes, it's the same ang presidente sa Pilipinas mismo ha nag-helicopter mo ni bless sa ni guest of honor dito sa pag blessing sa wala na siyang istorya hamanay when we translate to local nga tuwas nagabayad sa mines and geo pero kita apektado this the same sa mining kasi sa DNR kita gyud po apektado locally wala ginang i-point out no kay na mato bisita I would like to quote lang niya nga although dili gyud in toto na ko ma-quote nga ningon siya nga og nagbayad mo dako sa mga taxes mga permit fees o guban pa sa MGB nga wala sila labot diri sa tong lokalidad dili sila apektado how much more ngano di man mo mustanong diri sa ato ang mga pamalaod diri sa ato probinsya nga kitang tanan apektado diri pod gikan ang resources and along with compensation man they should do rehabilitation inalang dia gyud ko grabe gid ang rehabilitation ilang himuon sa lugar nga ilang gigamit para dili mo widen ang destruction sa atong environment. Yeah, so kini niya sa probinsya man no on the province no. Pero mangutana po ko niya dapat konsyal nga ang sa kay gikuan man ko dito nga murag usap pud ini ang nga permit nagkuha permit ang city government of Dipolog kay sa una no di ba nabikil man to sa una. Kaya tayo dire ka sir. Okay. So, good morning sir. Ganina rami sir galantugi aning ni Aser kay nindot kay itong discussion manggod about the provisions proposed provisions no sa amendment
pohon nga mahitabo sa ato ang small scale mining ordinance. So ato ang acknowledge diri ang paghiabot sa ato ang bisita karong buntaga sa atong kapihan sa Dipolog, ang atong Vice Governor o Presiding Officer sa Sangguniang Palalawigan Zamboanga del Norte, none other than Vice Governor Senen Alvis Angeles. Good morning, sir, and welcome back to Kapihan sa Dipolog. May buntag dito, no? Sa kauban din si kumpare si Atty. Ruben Ligorio, atong manager sa PIA, atong kauban usab din si Edgar sa Ronda, mga kaigsunan sa lalawigan sa Zamboanga del Norte ug duha ka dakbayan sa Dipolog dapitan mayong buntag. Thank you so much, sir. Ganina rabing galantugi diri. Bahin na. Protection sa atong environment kay murag bibo kay nini kay naaman diri nato ang kopya sa gipadala nga sulat sa atong gobernador, Governor Roberto Wayoy, may kalabot na sa pag-amendar sa atong Provincial Ordinance number ZN05 71, otherwise known as the Small Scale Mining Ordinance of Zamboanga del Norte. Atong nasabtan nga gipanday kini last 2005. So first and foremost siguro ang pangutana sa kadaghanan ilabi na tong mga permittees dito nga nanambong sa first public hearing, no, nga gipahigayon dito na naka-cover man ta sa Sangguniang Panlalawigan. Is it necessary, is it important at this time to amend the said ordinance, kining small scale mining ordinance of Zamboanga del Norte? Una dito, no, ato'y pa klaro sa atong mga katawhan nga kining atong ordinansa sa probinsya sa Zamboanga del Norte may tungod nining mining ordinance, no, sa small scale. May mga ganitag mining ordinance sila ni kining pagmina sa mga bulawan, chromite or ores, apil na kining sand and gravel, no, quarrying sa sand and gravel, kining mga filling materials, kining mga yuta, no, mga ubang pang mga filling materials. Now, pag lingkod sa bagong administrasyon, ato mang tanaw mangod sa liderato sa probinsya, no, sa atong gobernador, nga dako-dako gyud ang atong gikinahanglan nga kausaban sa atong mga paghatag og permit og mga pagkwari, pag-exploit sa atong mga mineral resources. Una is ato yung gikinahanglan nga doon natay dako nga kalabutan sa pag-preservar gyud sa atong environment, no, sa atong natural resources, o kay ikaduha ang pagproteher sa atong environment, no. Kay nakita sa atong liderato sa probinsya nga sa pagkakaroon ko tungod niining gitawag og climate change. Kining climate change dili man lang ni nga kausaban sa atong natural nga environment, but this is also caused by man-made, no, kining panghilabot sa atong environment, pagpanamastamas sa atong environment. Muna nga sa pagtanaw sa atong liderato sa probinsya o kining atong mining ordinance sa atong probinsya nga ipanday niya ito pang 2005, no, nakita nato nga dunay dakong kinahanglan kausaban. Una is para ma-regulate na to, mabantayan o masala gyud og maayo ang pagpanghatag o permiso o katungod sa paggamit o pag-exploit sa atong environment. Kinahanglan nga atong tanawon ang fees, no, fees nga dili na tungod kay primarily kinahanglan ta og kana na ang income sa atong probinsya, additional revenue, kundi usa-usab kini nga paagi nga atong mabantayan ang atong mga ang atong environment. Muna nga gipadasog sa atong gobernador ang paghimo og mahimo nga amindahon ang mga
provision sa atong balaod may tungod sa environment, more particularly on the regulatory fees nga gipang nga gikubra sa atong pangagamanan. Kay kinigong mga regulatory fees nga gihatag o gikubra sa atong pangagamanan, moro po ni gamito nato sa atong pag-preserbar sa atong environment, pagbantay sa atong kalikupan o mahimo nga ato yung mapahatag sa mga responsible nga mga permitis ang pag-exploit sa atong environment. No, it is not necessarily nga this is primarily for revenue purposes, but the primordial purpose of this is for regulation. Muna nga siguro niadtong padasog nini mga bag-o nga mga fees, daghan man mga reaksyon nga atong na bati sa atong mga permitis ug uban pang mga sektor sa atong pagamanan ug kining tanan gi hatagan ning dakong pagdagan sa atong komitiba sa atong lalawigan, sa sangguniang panlalawigan, kaya ron matanaw niya og maayo, no? Sa atong mga board members nga haumba kini sa katuyuan sa atong probinsya. Thank you so much, sir. Maghiskot ta sa mga provisiones nga i-propose na amindahan. Like Section 22, posting of surety bond. From posting of surety bond to cash bond. Perti yung pangugat ani nila og objection doon na to'y kinsa to ditong babae dito nga murag former vice mayor no sa Osami City, si Elvira Tan. So siya ay strongly object naging siya dito no sa hawanan dito sa Sangguniang Panlalawigan during the public hearing. Kay dili sila mosugot nga mo post sila og cash ban kay adto ra gyud sila sa surety ban. Pwede ba masayra na to, sir? What is the difference nga no nga supak sila kaya ni ani? Kini kong ban nga i-post sa atong mga permitis, mura ni o piyansa ba? Dili ni mapunta sa panudlanan sa kagamanan. Ibutang lang ni in case mo ni manubag sa mga damages, distroso nga mahimo nila sa paghimo sa ilang quarrying, whatever exploitation nga ilang mahimo sa atong environment, no? Kay ang kuan god ang na experience god in the past nga kon surety bond, no? Kini yung surety bond dili ra ka mo mubayad sa insurance, no? Premium ra imong bayaran. Let's say ang imong i-put up nga surety ang bond is at least og panlitan ang imong i-post nga bond is 20,000 or 30,000. Ang imo pong bayaran na sa premium sa surety bond sa insurance company equivalent po sa premium for the 20,000, no? So let's say ginilang di man tagibaw sa mga premium. Let's say ang bayaran nun sa 20,000 nga surety bond is only 5,000 a year. So mura na imong bayaran. So premium ra imong bayaran. So ang manubag in case of destruction, ang liability ang mutubag niya na katong insurance company worth 20,000, no? Muna nga og kibaw naman ta nga og dunay mga claim na to sa atong insurance kutima, no? Daghan kaayo, no, dili dali, no? Muna nga nasabutan o na propose na i-suggest sa atong provincial leadership kung mahimo i-kasban na lang kay kananang kasban anyway og dili magamit iuli man puna sa permit. Ready lang na nga mutubag sa mga damages, mga kadaot nga nahimo nga dunay claim against the permittee, no? Muna karon ang gihimo kay wa man gud nima tan-aw og maayo, no? Sa atong mga opisyales kaniadto nga basta na lang, no? Surety bond just for compliance ihatag, no? Muna nga amo karon nga gi-propose nga og mahimo
cash ban. Anyway, that cash ban is only i-deposit. No, dili na mapunta, no. Ako lang ipaibalo nga dili ni mapunta sa provincial government. Dili ni standby ra gyud na, no. Standby ra gyud na nga mo na mutubag until such time nga wala na siya permit dayon pwede na ma-withdraw po sa I think permit. dahil rationally behind na pre nga cash yun. Kaya ato kong insurance ni, no offense sa mga insurance ka tinuray. Pero ang ato ko din insurance og mahimo ang ilang purpose di man tupe. To evade, di nga himo mga kita paaging di isang bayad, di isang bayad. Wala nga pakitaan kay mga bikil. Na kini nilang kuan karon, kini mga garahan gapon sila og kini mga surety ban kay anyway, kung saan ka bibikil-bikil, madugay mo kubra. Ang latag pa. Paano na siguro ang gobyerno, dili mga ito surety. Kaya lima ba kag mupile pagka og claims, daghapa pa kayo kupiha. Nakoy claim na ko, nasmagan, daghan sige payawa siya daghang mga requirements, wala lang siya, hinargan na lang siya kay di na magwanta sa daghang requirements. Pero sir, dire sa surety ban, gibutan diri nga 20,000 pesos sa ordinance. Karon sa proposed nga amendment nga mahimo na siyang cash ban na ang ilang i-post 50% mampod. Muna ilang angalan, ilang reklamuhan kay 50% of the total value of the total volume allowed in the permit shall be posted by the applicant. So what I propose, no? Let's say ang total value sa volume sa i-allow sa imong permit is let's say 100,000. So 50% na is 50,000. 50,000. So mo na imong i-post na ban. Cash ban. Cash ban. Okay. Di ba Mo na i-propose karon dili na tamo dawat og surety ban. Hindi na maging private insurance company. Dili na. So, pa direct na So, sir, permit okay. Ang pangutana, mao ni, cash ban, okay, 50%. Example na to, 100,000 pesos, 50% is 50,000 pesos. Asa man na siya i-deposito? Kaya dili man ka na mapunta sa panudlanan sa probinsya. Ibutang na sa probinsya, i-deposit man nila na sa provincial government but ibutang na sa mura og dunay special account nga kana is cash ban for the permittees, no, dili gyud na may labtan bisag usa ka sentabo ana. Pareha ba sa kulit sa korte nga ukas mo ang kag pinsa ka kasban, kilibas kasban, resibo imong kuan imong kuptan. Kini ka human ang kaso nga angay na withdrawon, you can withdraw the amount as reflected in your receipt. Kay mo man gikagubtan sa public hearing sa mga permittees, especially katong small scale nga permittees. Kay di man pud sila kabalo og mao day nang naaunya. Katong mga industrial nga mga permittees, mo gito yung nang gi-object kay dako man sila makobrago, dako sila masapi. Nya tuwa sa MGB sila gabayad. Yeah. Oo. So, proposed amendment number 2, section 26, requirements for small scale mining permit. Certificate of tree planting from the barangay captain to the PEMO personnel. Ngano man ni sir nga necessary man nga usbon. Ngano man nga ang naandan adto mangayo sa certificate of tree planting sa kapitan sa barangay diin ang quarrying nahitabo. Ngano man nga adto naman sa PEMO personnel. What is the rationale behind? Kinigod dit, no, no offense made, no, sa atong mga barangay officials, no. Usay gud masabot-sabot man gud no, unless istriktohon gyud nato og monitor og tan-aw, no. Muna nga gibalhin nato diri sa atong probinsya, sa opisina sa probinsya sa Provincial Environment Management Office. Karon sila na mohatag og certification nga doon na ba sila kuan ba sila tree planting sa mao nga area nga ilang gihatagan o ilang gikorihan ba or whatever, no. Kay aron makita gyud nato nga nituman gyud sila sa pagproteher gyud sa atong environment, no. Kay let's say kining sand and gravel, no, quarrying, mingon ta nga asa man magtanom, no, asa man magtanom di ana sa mga kilid-kilid naman na sa mga river banks, no, ana mo man ay proteksyonan nato kay mo bitay nahitabo karon sa atong
mga probinsya, mga kalungsuran nga daghan ang flash flood because of this. No, na-change ang river course, munang sobra kayo ang kuha sa balas o graba, no? No, I just can remember, no, during the time of martial law, no, during the time of former President Ferdinand Marcos, mo niya atong gihimo, no? In fact, ako naka-appeal man ko, I was just a student at that time, nga wa ko ka-graduate og dili may maka-tanom, no? But you know, kini pag-implementar sa Kaya po sa panahon, nakatanong ka wala? nakatanong yun. Ako priwa ko katanong. Siya, wa siya katanong. Priwa mo ko certification. Yeah. Oh. Mo na gingon nimo ganina sir nga without offense to the barangay captain kay siya Tinuod gitagaan man siya certificate of tree planting sa barangay captain wala siya nagitanom. Priwa mo na ako, Kapitan. Katong to sa panahon ni Presidente Marcos o by this time og gitininuod to og himo dili ta magkatagamtam og ginani mga kalamidad, no, flash flood whatever, no. So inana, no, so mo na nga kini det gituyo po ni sa atong probinsya aron at least hinay-hinay atong mabalik yun, no, atong mabalik ang unsa ang naandan nga sa atong environment, no. Okay, thank you so much sir. Nakay pangutana sa along that line. Nagisgot manguntag. Dili ang pagriuwi ka sa matong mga kapitano nga basing kunog matayo tayo. Ato pug kunong balihon. Kung pananglitan, high level na pud ang influensya, kung ang tagataas na pud mo'y mga mo'y ma-influensyahan para mariktahan na lang pud to si kapitan. Sa tupagikan na with due respect sa PEMO ha. Pananglitan kung diha pud ang diha pud ang problema dadayon. Dayon ang dito sa ubos magtingala na lang sila nganong naa na nga wala man ni magkamakuagi sa mga sir. Kini ni agod Pons, no, it's easy to monitor kay usara man gud ka opisina ang atong mamonitoran. So it's up for the people to also react, no, then isumbong nila, then ang atong probinsya dali ra nato nga ma-check kay usara man ang opisina nga atong ma-monitor. Okay, thank you so much. Sigurado ko nga daghang reaction ani human sa atong commercial kay ang atong ipaung-ong issue diri ni Vice Governor Senen Angeles kabahin ining delivery receipts of extraction fees. Kay daghan kayong nangagubot ini, no, previously katawa na daan si Vice Governor. So so Edgar, take it away please. Bago, salamat. Og ato nang pabuhay sa makinig. Bago naman nabot ng atong bisita, atong ipahibalog kaninyo ito itong panaguban sa RMN Kapihan sa Dipolog. Live na itong mabati. Dari na sa Sunburst Fried Chicken sa ground floor, Hotel Camila 1, Dalan General Luna nitong dakbayan sa Dipolog. Kung kamudo na yung mga bisita, ayaw na paglangan pa, direktang dadaanin na sa Hotel Camila 1. Nga nailan nagkayo sa serbisyo, kanindot sa lugar, kompleto sa amenities, o ang serbisyo mainiton o mahigalaon. Ngayon sa ground floor, aniyan himutang ang nailan nakayong Sunburst Fried Chicken, nga mudulot sa lami ang mga pagkaon, nga gibantog na sa lagyong lugar, ang Sunburst Fried Chicken o Hotel Camila 1 sa Dalan General Luna. Amen, sabag ka na ito, nagpaluyo ang Janos Marketing, pinagihan ni ABC President Honorable Janos Yu. Naimutang sa Quezon Avenue, Dipolog City, matawag sa 212-1148. Gipalinsap kita ni Zamboanga del Norte Governor Honorable Roberto A. Uy sa Lalawigan, Zamboanga del Norte. Sa ato sang Vice Gobernador sa Lalawigan, Honorable Vice Governor and Presiding Officer sa Guniang Panlalawigan, Zamboanga del Norte, Honorable Attorney Vice Governor Senino Angeles. Masag ipalinsap kita sa atong mayor sa Dakbayan sa Dipolog, Honorable Mayor Evelyn T. Uy sa Dipolog City. Ngato sa Presiding Officer of Pro Tempore sa Guniang Panlalawigan Zamboanga del Norte, Honorable Attorney Julius C. Napikit. Nagpaliusap ka nato ang atong Chairman sa Committee on Finance and Appropriation sa Guniang Panlalawigan, Honorable Romulo P. Suliba. Nagpaliusap ka nato ang atong Vice Mayor sa Dakbayan sa Dipolog, Presiding Officer sa Guniang Panlungsod, Honorable Dr. Horacio Velasco. Masab gipaliusap si City Councilor Honorable Kenny Valong sa Dakbayan sa Dipolog. Attorney General Jojo Napikit, City Councilor sa Guniang Panlungsod, Dipolog City. Nagpaliusap si Attorney Jasmine In Pinsoy, City Councilor sa Guniang Panlungsod, Dakbayan sa Dipolog. Si Attorney Kenneth Pirusal, President Integrated Bar of the Philippines, Zamboanga del Norte, o Legal Consultant sa Kapihan sa Dipolog.
Lain sa nagpaliw kanato mao si Board Member 2nd District Honorable Ronelo Boy Lee sa sangguniang panlalawigan o President sa Regional Board Members League of the Philippines and panelist sa Kapihan sa Dipolog o paliw sa kanato si City Councilor Attorney Ruben B. Ligorio sa sangguniang panlusod sa Dakbayan sa Dipolog, panelist usab sa Kapihan sa Dipolog. Si Dapita o Dipolog City Councilor usab Honorable Attorney Raul Barbaso, Chairman sa Committee on Infrastructure sa sangguniang panlusod Dipolog City, ang Orozco Vision Care and Optical Clinic sa Dalan Katipunan. Ipalayon sa pila sa mayong kabuton sa LC Electrotech Marketing sa bagsakan ni edad, NTC license nga mo installer sa mga repeaters, towers, radio o mobaligya sa mga radio transceivers, base and portables na sa bagsakan ni edad. Ag mo yung masabi pag kung gumo doon ay problema sa mga radyo, dadaan niyo sa LC Electrotech Marketing nasa bagsakan ni edad, nasa ang ilang marketing sa mga hardwares, electrical supplies, construction supplies o wholesaler o dealer sa balot o nasab nila ang Chances Catering. Masab si Sir June ug si Vic nga nagpaminaw karon sa ato nga Kapihan sa Dipolog. Good morning, dias Dalan Quezon nitong Dakbayan sa Dipolog alang sa mga ligid surplus o branded nga mga ligid o mga vulcanizing needs. Masab ang CL Fast Food and CLN at bang sa merkado publiko nitong Dakbayan sa Dipolog ang kanitsin lang makaron mas anindot, mas ayungugaway o mas lamian ang mga pagkaon. Ang Dipolog Metro Shoppers usab nga nagbaton sa mga high-end gadgets sama sa Spice brand, Max brand o ang Carbon brands. Nadia sa Dipolog Metro Shoppers. Si kanhi 2nd District Congressman Atty. Rosilier Matoy Barinaga din sa College of Law sa Rizal Memorial State University. Ang dapitan Aquamarine Park, inato lang restaurant dito sa barangay Pulo sa barangay Alimango. Dakbayan sa Dapitan ug ang Gloria di Dapitan ang lugar alang sa pamilya ug tibok banay, ang Fantasyland, ang kalipay sa kabataan, kalipay sa mga ginikanan dito sa Fantasyland sa Dakbayan sa Dapitan uban sa mga bagong rides karong mga panahon dad-a ang tibok pamilya. Ipanagiya ginamala ni kanhi Congressman Romeo Nunong Halusos. Ang Pipix Pension House, pinakabagong pension house din sa Dakbayan sa Dipolog. Pension house pero nagbaton sa mga modernong amenities o serbisyo nga gipalambo pagayo diya sa corner Katipunan o General Luna o ang Elite Shopping Center at bang sa PhilHealth Building. Yan niya itong Dakbayan sa Dipolog o ang RPA Motor Parts and Accessories Highway Torno ng atong Dakbayan sa Dipolog, unahan lamang sa RMN DXDR. O kining mga pipila ka nagpaluyo sa itong panag-uban sa Tulmanon, Kapihan sa Dipolog. Balik kita sa atong programa. Padayon kita sa atoang Kapihan sa Dipolog, kauban sa atoang Vice Governor o Presiding Officer sa Sangguniang Panlalawigan sa Sambuanga del Norte, Vice Governor Senen Alvis Angeles. Ani kita sa delivery receipt. Kung basahon diri sir, kay mo ni gikagubdan kay daghang kay kwarta ani nga usik og asa dapit nga bulos na napunta daw ni. Og ang mga permittees dito, perti pong nanggi-react jud sila, walay mangangkon. Wala jud. So mo ni siya. Section 92. Failure to carry delivery receipt or mineral transport permit if upon investigation conducted pursuant to Section 75 hereof, it is found that the resources thus transported have mined, extracted, or removed sans any authority or permit, final confiscation shall be effected, to be followed by the filing of the complaint for theft of minerals. However, sa mga truck drivers ni, if said mineral resources be found to have been mined, extracted, or removed without a permit or authority, truck drivers and haulers transporting said mineral resources shall be liable for a fine. So, unsa man ni ka stricto karon sir, kini mga delivery receipt wala na ka ipang balik-balik ani. Recycle. Mo gini problema nga dako no. Kay bisan sa public hearing ang mga permites nga dito, sila magi po inisulti nga sayon kaya na mo kuha ng delivery receipt, no? Bisag guay kuan, bisag kinsay mukuha dito, mangayo lang may muhatag man. So that's the problem, no? Kung sa may resulta, maayong pagkaguba sa atong environment, wa pa po yung sulod nga revenue sa ato nga probinsya, no? So sa man nato pagkuan. Mo this is primarily mo
mo tumong nini nga istriktohon yun nga there should only be one concerned official or agency sa atong probinsya nga in charge yun nini nga delivery receipt. Kay mo man ni source of corruption, corruption, no? Source of abuse, no? Kay daghan mang mo gunit ini kay ilaliman biya ka pilay musulod niya ng usa ka resibo lang, no? Wa pag yung carbon, no? So inana, no? So mo na ay gitutukan karon nga ayuhon gyud na nga istiktuhon gyud na pagpa-implementar. In fact, I think last week ang atong probinsya nag-conduct og seminar for 2 days on mining laws, no? Diya sa taas sa convention center, no? That includes tanang mga representative sa mga kalungsuran nga gihimo nga mura gi-deputize nga mag-monitor, then plus kining atong mga enforcement agencies at like kini sa atong mga kapulisan. Niapil sila og seminar may tungod sa mga mining laws, no? Unsa gyoy mga requisitos nga atong pagatumanon kung kita nakop, mag-apprehend sa mga violation sa may tungod nining mining laws. Muna nga usag yun ni dit, no, sa tinuod man yun ni daghan yun ning reaksyon karon ang may tabo kay may tungod nining pag-istrikto sa delivery receipt. Hopefully with the help and cooperation of our people ato gyud ning mahimo nga mapatuman strictly. This is not only for the benefit of revenue sa atong probinsya, kundi ato ginay preservation and protection of our environment. Okay, thank you so much, sir. Ato lang pong i-balance, no? Naabagid po yung mga apprehensive ani nga mga tao nga mayon din nga unya og pareham og kolor taga-liberal pananglitan tong illegal ito hauling pasin og kwanto igsuon ni mayor or pagumangko ni gobernador kay dunay construction no, not only name dropping pananglitan jud ba, no? We don't know in the future, okay? Labi na kay contractor na construction business, no? So mo ni ang panahon nat sir nga siguro ato pong ipangutana kay mingon man nga in the previous man nahitabo mo na how about now panalitan umabot ning panahon na what is the assurance nga dili ni siya mautro panghitabo kay precisely nga i-amend ang ordinansa kay para ini ang mga loopholes, no, mga loopholes. So unsa po imo kang opinion ani sir? Siguro nakadungog man kanitong sa public hearing, no? Di man po tagahatag og 100% no nga assurance, no, but the provincial government, no, through ang atong provincial leadership maningkamot yun nga di yun ni mahitabo ang susama sa una, no. Although sa ako nagikaingon we cannot assure 100% yun, no, kay di man yun nato na ma-perfect, no, but for sure sa atong probinsya mo ni ang paningkamutan. There is ingon pa lang murag overhaul gyud sa mga bag-o na gyud ning magdala nining atong environmental office sa atong probinsya, which we believe, no, nga mura og ato gyud ning paghimuon nga gabayan nga kining mga nagkupot karon tininuod, sincero ug ang atong tuyo ug tumong mao gyud ang preserbar o amping sa atong environment. How about the LGU, sir? On the part of the province, siguro na assurance, labi na diha ninyo, Vice Governor o ni Governor. Pero sa LGU's concern, municipal. Sa municipal governments, unsa pod ka stricto po niya ang implementasyon ini? Unsa ka-istrikto ang pag-implementar sa probinsya, it will go down to the local government. No, anyway, sa atong may bawaan nga it's not the mayors, it's not the municipal officials, mo gyoy dunay dakong katungod nini. Ang ila tabang sila pag-monitor, but we have also some people in the field later nga mo po'y mo monitor from the province.
So, there is an assurance, no? Kay, atong kunin na mga chika minute ag sauna, I don't know, o how true po, no? Pero nang manggawas manggod ang mga istorya nga nang gihakot og peoples nga wala yamoy bayad gamit ang truck sa gobyerno, napunta silang mga balay o uban pa, no? So, muna atong i-prevent karong mga panahon nga this will serve, katong agsaunang panahon pa nga nang hitabo, that will serve as a moral lesson nga. Karon ato nang i-improve, atong i-amend ang ordinansa for the good purpose of everybody. Yung kasaunang how true. True. It's true. Ako may Not false. Ingon ko nga, how true kay, personally, I was not a witness to that. We didn't smoke this fire. So that is your opinion, Konsehal Ruben Ligorio. You are entitled to your own opinion. Go ahead, sir, Vice Governor. Karon ka pa maestro ka, true? True, good. So, implementation, kinahanglan kita kay bumirang man sa atong mission. We are advocating transparent Yeah, so that is a big challenge to the provincial government. Kauban man nato ron si Vice Governor Sinin Angeles. Siguro, Sa imong katungod, sir. Siguro, di nato bantayan lang yun nato nga way opisyal, no? Way opisyal sa atong pangagamahanan nga makahupot og permit, no? Makahupot og permit kay this is really true, no? No, let us not name names but people kay bolo o kinsa, no? So mo nang di atong likayan ng mga inani, no? Anyway, ako personally, no, I know the governor, I know all other members of the council, the board, no? Ako personally wa po ko negosyo, no? At least nakahibalo taw how sincere is the governor sa pamagi sa panggobyerno, no? Kay ipangutan naman ito sa public hearing mismo, ha, ni board member Boyli nga basig dami ning uban ani, ha, kay damay ko nga gabalik-balik dito mga pangalan o niya ang ni-represent maura pod nga tao niya lain-lain. So niya unsa man ni dami ni ana ba? So mo nang mangutana po ta, sir. That's one aspect nga tan-awon gyud na sa atong pemo niya, no, sa paghatag din ng mga permit. Wala na Yes, pangutan na sir. dito, Vice, nga basig masisunal po ni Vice kung time comes nga kinahalato na ang buto muluag po gamay. Nga na ba? Siguro that's muna'y panahon nga ang atong mga katauhan magpakabana gyud, no? Magpakabana kay kining tanan god di man gyud mahimo sa tana sa opisyal lang, no? This needs cooperation, no? Ato gyud ning tambayayo nga, no? Ako bitaw sa itong last kapila mi kaduha namin nagkakita, no? Sa dunay meeting sa mga enforcer, law enforcement agencies lay tungod nini ang atog yung gihangyo sa ato mga katawhan, even sa ato mga barangay officials, no, mga municipal officials nga atong kinahanglan nga ilang cooperation, if not because if dili sila mutabang nato dili ni mahimo, no? Ang atong mga opisyal sa probinsya, ha, duha ra ka buk mata, no? Ya, o ato ning tabangan mo reporta, magpakabanata, then I think we can do it, no? As I said, dili man nato di man ta maka-assure og 100% kinini ang compliance of this, but at least ato yung tabangan ni, no, nga maka-protection kita. Okay, Edgar, yes. One follow-up na dito. Sa implementation Vice, kinini atong mga deployed or mga commission nga mga magbantay ning niyang gikan sa probinsya. How safe are they, Vice? Kay uban na subject na pod og hulga. No sila, na subject sila mga paghulga og kanang treated sila. No, so niya man tay unsaon na to sila nga sila mo boost mo lang ilang moral ba nga mo implement sa balaod. Munay atong gipangitaan karon og paagi, no, sa probinsya nga to also give protection to our people, no. This is just a side comment, no, sa ato para makaibaw ato mga katawan. When the new leadership assumed office in July of last year until December for 6 months, nakatala ta og dakong increase sa koleksyon nato sa kinini ang may tungod ning environment, no? I think we have an increase of about 200 or 300% Sakto na rebitan. sa previous,
no, muna na medyo kana pinaagi na sa paginahinay lang og implement, no, sa atong mga balaod, no. Okay, so ma-expect kita ini nga og mapasar ni Asya, no, ang amendment sa ordinance sa small scale mining, ma-implementar na ni siya payo, stricto kaayo, and the political will. Importante ang political will, sir. So we will cross the bridge when we get there. No, sir? Ini last comment, sir, before ta mo side bit og lain nga topic. Bahin ani niya. Ko lang, no, masig ma-misinterpret ko ini sa mga tao, no, nga ako nag-explica rin eh. No, this is really handled by the Environment Committee of the Sangguniang Panlalawigan. Now, it so happen nga kinigong ako god usay, although di man ko miyembro, nakikiusob na mo ang among internal rules, but I should see to it nga I know all of these things, no. Gani mo attend ko sa mga committee hearings, no, except kato mga routinary, pero kininani mo appeal ko kay at least I can share to the members and to the public, no, kato mga stakeholders unsa atong mahimo nga atong matampo po, no. So this matter has been assigned sa atong komitiba, and I think anytime this week they will convene and finalize the amendment, no. Ang ako lang ipabot sa atong mga stakeholders kato na nambong rest assured nga all the comments, your objections, unsa inyong mga idea may tungod niining amendment are all to be considered by the committee, no. Dili ni nang bot pasabot nga ug unsay gi-propose sa atong committee, no, sa present administration matuman guni, but atong i-consider all facts, no, tanang mga circumstansya nga dili pod medyo disadvantageous sa atong mga stakeholders, di pod advantageous kayo sa atong pagkamanan. Tabla lang, no, mga way binta, no. Okay, thank you so much. Apong tanan ni Pons? Murag ako, ang apprehension lang ni ba, kay dili man gyud mo manggamot diha sa Kapitolyo. Leaders come and go. Ang mga taga Zamboanga del Norte magpabiling yung taga Zamboanga del Norte. Nindot kaayo ning planong pawari ning proposed amendment sa atong ordinansa. Lamang may slag agwan tahon lang nato na kay pila ra bitaw na sila katuig diha. Igpuli na pod sa mga sunod nga matag dumal. Ang problema is ingon ana mapod kaha ang ilang panglantaw dayon sa atong probinsya. Implementation binamong sa atong kuan kini ato man gud siyang nasaksihan na. Daghang mga maayong programa pero dili ma-sustain tungod kay lain pud ang agenda ang mo-assume. This is really the problem, no, sa atong mga gamana, no, nga og bag-ong administrasyon walaon ang mga programa, no, bisag usa kanindot, no. Dili ba tinuod man ang way sustainability of the implementation, no. Muna nga kita naning kamot, no, ang atong mga opisyalis karon sa probinsya naning kamot nga og dunay mabag-o, ma-improve sa atong sistema sa pangagamanan nga para sa katawhan atog yun ning paghimuon, no. In fact, siguro ang atong mga katawan nakamatikod naman sa mga hinagmay, hinahinay nga kausaban nga gi-implementar, no. It does not wa man na nagpasabot nga giwala gyud ang mga karaan nga mga programa or activities. As long as kadtong mga programa o activities makaayo sa katawhan, ipatuman man wa man naputla, no, wa man naputla. Pero ang nahimo kong problema, sir, kay murag i-relate dayon nila ang usa ka proyekto o programa sa namunuan tapos pagkasunod hadlok sila nga murag nakasilsil na ba sa utok sa mga tao nga agkang kuan man ning hinimo andam man dili na lang padayon tungod kay abi nila wa nga na murag nanunod dili wa kay imong kaugalingon. Realidad na gina siya, Pons. Perennial na gina siya. Mao na gina siya daga na to kay siyempre usahay po kining mamunuan o magbutang mo pong ID god na siyempre nga iya po na siyempre pero mao naman gini from national to local mao naman gini realidad na to pero mag-monitor tang katawhan we will be vigilant nga pahinumduman na to sila sige mas pagaman ta
sa atong mga leader ng katawhan. So, mao na pagpahinumdum nila ang nito, tamo lang ingot sa not a business, the business of the LGU alone. It's everybody's business. It's everybody's business. Okay, thank you so much. At least no, nang hinaot kita nga na lamdaga na ang ato mga naminaw karong buntaga, ilabi na sa ato ang viewers, sa ato ang live streaming, kabahin na sa proposed amendments sa Provincial Ordinance sa Zamboanga del Norte about small-scale mining, kauban nato si Vice Governor Senen Angles. Bahin gihapon ni sa pagpanday sa pamalaod kay gani for the very first time diha sa sangguniang panlalawigan, ibutang nga na-disapprove ninyo ag kitong to ang ordinansa sa City Government of Dapitan, katong Task Force Kalinaw. Okay, so aron dili na siya ma-misconstrued nga kay kontrapartido giirok pug tuyo dito sa guniang panlalawigan nga maopoy nahitabo ag sauna nga si Pons Caro gantihan blues nga ang City Government of Dipolog nga ordinansa sa guniang paglungsod nga ordinansa sa Dipolog pag-abot sa sangguniang panlalawigan giirok pod, no? So ato ni ipasabot karon ngano nga nahitabo to siya nga na-disapprove sa sangguniang panlalawigan sa Zamboanga del Norte for the very first time, ha, ang sangguniang ordinansa sangguniang panlungsod sa Dapitan katong Task Force Kalinaw, sir. Nga gipattern man kuno to, na istorya mi ni board member Julius Tapikit, gipattern kuno to sa Task Force David. Team David. Okay. Kini katong pag-deklarar sa ordinansa sa Dapitan, katong pag-create nila sa Task Force Kalinaw as ultra-virus. Abot pasabot to nga it's beyond the power of the Sanggunian, no? Ngano mang na beyond the power of the Sanggunian, if we read the ordinance itself, doon naman ito'y murag creation of an auxiliary force sa police, no? It's not purely a disaster. Okay, the primary purpose of that creation, according to the ordinance, is to promote peace and order, to prevent persecution, harassment, so on and so forth. Dayon, complementary lang nila ang disaster, no? As compared to the Team David ordinance of the city, na that's purely for disaster, no? Disaster prevention, preparedness, no? In fact, katong Team David ordinance was approved by the previous administration, no? But sa kininiyang sa sangguniang panlungsod sa Dapitan ning creation sa Task Force Kalinaw, primarily ang purpose nila is peace and order. Now, wala man yun wala man anamutang sa one of the powers and functions of the sanggunian to create an auxiliary force, no, for peace and order sa nga ang trabaho parehara og trabaho sa kapulisan, no? So mo na atong patinaw, you know, kay amo man tong gipangitaag paagi nga among i-disapprove portions and among i-approve ang other provisions, like for instance katong disaster, no, preparedness, katong pagtabang o paghimo og usa ka grupo nga makatabang niini, but di man gyud namo ma-separate. No, we really tried, no? Kay ako personally, no, amo man gyud nang nasabutan sa paglingkod namo, as much as possible will not disapprove an ordinance. Kay ako mismo kay ko giunsa paghimo ng ordinansa, no? But if wa gyud tay mahimo, no, we cannot separate ba katong mga provisiones, no? Nga pwede na to katong ubang provision, pwede pa tong uban. Di man yun na mo mahimo. We really try to study on that, no? Muna nga mo lang gilangkob ng ultra-virus so that if they want to refine it, no, ilang usbon, then so much the better. So, panitan ang husbon nila ang ilaang proposed ordinance sa ato sa Task Force Kalinaw. Kuhaon lang itong bahin sa auxiliary force, katong nga harassment, mga unsa dito, but about disaster, purely about disaster, pwede na to siya. That's part of the powers and function of the Sanggunian. So we'll try to see, no? Creation, ano niya, Vice,
o kung it derives from the local government, dili gyud mahaom, di gyud masigo. Pero when they are being supplied by mga regular forces, ang mga auxiliary nila ibutang nila, i-deploy nila dito sa local government, will that be okay? Like for instance, kini mga iska. This is not a creation of the local government. Dili mo na. Pwede ra na sila. Pwede man na i-assign man nila sa local government. Pero they should ask, they should gyapon. But not sa local Sila government na mag-create. maghimo tag-ato, bro. Kay ato mo nang gitanaw, the provisions of the local government code on the powers and function of the local government o kining provision sa creation sa National Police kini PNP law. No, ato nang giatog muna akong pasabot lang nga gipangitaan gyud namo ni paagi nga masip do na ba si separability. Kaya og mahimo pa lang namo nga i-disapprove tong mga provision nga dili gyud saom sa gahom sa sanggunian, hindi mo to imuon. No? Pero di man gyud mahimo separate. So nahurot na lang, nagiusa na lang. Pero i-refile nila, i-refine pod, okay ra. Okay, so wala tayo lang question ba ana? Mutabo kita sa pinaka-importante po jud kayo nga talan-awon nga mahinaot nga mahuman na jud kini. Kanang pag-renovate dia sa ato ang sangguniang palalawigan nga building o ang provincial capital. Siguro sir, June 13 nilingkod kamo karon February 2, 2014. What is the latest update kabahin ni ini nga pag-construct, pag-renovate nga nakaloan ang provincial government of Zamboanga del Norte panahon ni former Governor Rolando Iebes? Kanus akin ni mahuman o palitan mahuman magaling kanus aday ni sugdan ilawom sa inyong administrasyon. Kumusta na ang standing sa loan o uban pa kay mao ni gipaabot kanunay sa atong mga katawhan ka mga residente sa atong lawigan sa Zamboanga del Norte, because we are concerned here kay kini man ang provincial capital mo is center of power diri sa ato ang probinsya. So in taon ang mga tagalaing mga lungsod mangutana asa na ang provincial treasurer opisina, asa dapat ang opisina sa register of deeds, asa dapat ang opisina sa PDR RMC, asa ang opisina sa budget. Moto ka dili ubot sa stakag pangutana. Mo lagi ako mismo kapila ka pangutana, ako taong guidan kay luoy kayo ba nung naggihabal-habal pa, importante kayo. So Konsehal Ruben Ligorio ayaw react violently, ha? So, mao ni ato pagkutana ni Vice Governor Sinen Angeles, sir. Kurang ato mga katauhan naghandom nga madali ni mas kami pa ni, no? Kay, in fact, ako lang masultihan diya sa kanang akong opisina, ako mag-uol kung mag-ulan. Kay magtulog yun, no? Kay akong gipatanaw, wag nila lansangi ang scene. Wala yun, wagani trusses, so on and so forth. Now, tinuod mo yun na, scattered kayo. In fact, kami mismo sa sanggunian, problema na mo, kaya among administrative tuas sa old hospital, ang among sekretariat tuas sa convention center. Ang nabilin diyan ako, kanarang sa vice governor, sa office, no? Manlisod kayo. Ang naitabo kini karon is this, no? Ang atong, doon na naman tayo na-approve nga mga authority for the provincial government to kining buyout sa loan nga nahimo niya itong previous administration. And in fact, na-approve na to sa land bank, no? But kining buyout, it's not sa the whole amount, no? Kay ang gi-buyout katura pong na-avail sa previous administration. Like it's something like 400 million. No, mura po na i-buy out sa land bank mga 500,000 from the Philippine Veterans Bank. Yeah, so we are just awaiting for the final processing ug approval ni ato mga papilis. Ito naman ipahimo na. I think dili matapos ang first quarter of this of this year. Masugda na o mapadayon na kay doon naman po'y gihimo karon nga medyo pag-re-evaluation, no, sa design sa building, no, kay doon naman po nakita nga medyo doon ay kausaban, just like for instance, no, kini gamay ra man ni kini ang cubicles mga opisina sa mga board members kanang gihimo karon ibutang
sirado kayo mura og bedroom. So which is not the dili office ang dati, no? Murag yun ang sira, murag yun ko private room, no? So it's not a government, murag dili ba government office, nga transparent, nga usa gani, no? So muna ay medyo nga iusab pa ang mga design. Hopefully, siguro ba di matapos ang first quarter of this year, makita na nato ang medyo pagsugod na balik og trabaho. But rest assured that this building should humanon gyud ni humanon, no, dili na ingong sa una ning administrasyon magtukod taglain, no, it's not, no, dili tiwasonan. Sir, siguro sir, if I may suggest, magbutang diha og design ba perspective sa building kay di naman nato ma-picture kung sa na itsura ini kay labi na kay mausop pud gamay ang design, no? Dayon mausop pud dili pud mausop mapiktahan ang kantidad ana, sir. Dili mo, det. Sakay ko, Wala det. dili na siguro. Kanang da sa taas, det, no? Kanang da sa dadhan ka sa way nga. Kanang kung sa taas, kanang puro ko nagbulangan. Kanang sa taas, kanang design. Kamay ang design sa una niya, kanang puro ko nagbulangan. Galibot ba? Mao na nga naantay perspective ba nga kun bitaw kanang sign bitaw nga unsay itsura sir sa building. Oh. In the spirit of transparency, napo diha ang cost. Okay. Kay kini ni agod, no, murag dako ba ang mahimong kausaban kay let's say kini lang sa taas, no, kanang nang dunay murag baluster. We thought that is a rooftop. Dili man ay ato pro na murag design na tubakan. Wala na. Pagtanaw ni mo na is the roofing na diretso. Dili day na ingon nga double purpose nga pwede dito nga mag-meeting or hilipad ba ka ha? Wala. Dili day to. Muna primero na tong pagtanaw, no, kay gisaka man na wala. Murag hilipad ba dating. In fact kana na ang roofing sa daan nga Kapitolyo katong sa una are the same roofing. Muna. So, kana siya sa Kapitol lang. Abot diri sa ISP kay bungkag mo pud ninyo sa ubos. Hasta. No, hasta. Kani mo ba na nga sa ako lang opisina, no? Dunay kasa nga pag-report na mo pagkabuntag porbida ang porbida masaa, no? In fact, lisod kayo mo nang temporaryo na gi pagdatugan sana. No, kay di pa man nato gyud nato matrabaho. O i-anam-anam kay mo lagi na sa una medyo dunay kausaban sa disenyo sa mga building. So how soon man gina sir? How soon? Siguro mga makita na to ang I think ang atong probinsya makahatag og information within the first quarter of this year. But definitely kana na tiwason gyud, no, kay ipaningkamutan sa atong provincial leadership nga mahimo matong tiwason na nga pinaagi lang sa kwarta sa atong mga gamanan, no? Di na gani kay kanang gi-buy out is nakuha na gusto, no? Nagbayad naman lang ta. Ang atong ipangita is lower interest rate kay nakita mo ko na nganong na buy out, no? Just yes sir, go ahead sir para makasabot ang atong mga makasabot atong naminaw. Previous nga guan ang gipakita lang dito sa kontrata is the interest rate nga gipatong. But dunay mga hidden charges nga moabot og almost 10% na dili makita sa kontrata. Kay natingala naman ang unta kay doon na may mga statement of account nagikan sa kuan nga nadawat sa probinsya sa Zamboanga del Norte. So muna nga daghan kayo ba moabot sa kwinta-kwinta ang add-on, no? Bali murag add-on, gawa makita sa provision, it will reach about 10%. No, kay doon na may mga trust fund fee, mga usato, daghan kay ba? Which mga kuan ba? So mabot og almost 10%. Na imagine, ibutang lang nato is 700 million. 10% of that is how much? So, because of the ichitira, muna karon hitabo. Mo nang gimo na nga nangitag paagi nga mawala ng mga hidden charges, at least ang ibutang katurag yun nga allowable nga interest rate. Will it be undertaken by the same contractor or by administration? Or administration na natin. Di ko kasulti but definitely it's not the same contractor.
So wala na kadang bago karon na administrasyon, ay bago ang scheme, buyout scheme, dahil lahi naman po ka ang contractor, na-release na ang contractor, na sir. Walay bayron ang probinsya ngadto sa contractor. Wala pa, mo po na usa sa gi-finalize karon. Computon pa na o pila na nakubra sa contractor, it might be over-collected na or basig napay kakubraho nun mo pa nagikay karon kay because of the huge amount nga na release ba dagan kayo pagpapilis nga gi-reconcile. So, in a matter of months siguro karong first quarter matod mo ma-reconcile na tanang mga papilis na tanan karon. In fact, ako pong ipibalo kini nga atong sports center. Kan sports center. Actually kana karon pag yun na mo turnover kay we do not have a copy of the other documents. Wala pag yun. Mo na problema ta karon ug unsa una kay mo nang reconcile pa na angtod karon wa pa man na turnover. Karang convenience system pareha na dito sa sports center. Dili sa punta nga karang yang stage niya wa turnover hanto karon naguba na lang. Sa punta at sa merkado. Pero sir, kanang sports center nga wala ma-turnover niya, sige ba nagigamit sa probinsya? Dili ka makaso mo ana sa contractor kay wala pa na ma-turnover ka sa contractor? Ang gimo karon kay we cannot do otherwise, no? Usaon man na karon nga na naman, pero ang ato lang nga we cannot fix yet the rate sa atong kuan kay because wa pa na ma-turnover. Mo na karon ang gihatag kuan karon sa atong probinsya mga donation lang kana. No kay gipagamit kay imagine if we will use the entire kinini air conditioning unit we will spend about no less than 5,000 a month a day. 5,000 a day sa electricity? Kabiton tanan. Sige Edgar ko. Bryce, what's the future plan of the present administration sa atong sports center? Kambuanga din sports center. Ato man ang gamiton sa regional meet karong February. What is the future plan on ano na? Sa mga man na siya ng sports center? Magamit naman na. Ang problema lang ang pag-turnover. Ang pag-turnover sa kontraktor kay wa pa manggod dili ba kumpleto ang papilis na libog may asa ng mga papilis ng uban, no? Kay just like for instance kining the last kuan sa contractor kini mga air conditioning unit nga which cost about almost more than 100 million. Mo nang gitanaw pa karon kay mo nang wala lagi papilis. We do not know why. So what if dunay mahitabo da simba kulang diha kinsa may culpable ana dayon ang provincial government o ang contractor kay wala pa man na ma-turnover ka ha. Simba kulang. Culpability sa mga may tabo. Authorized pa di provincial na murag makuha na gyud na kita na gyud moy malayable niya na no. Gani in fact napay gani mga designer sa sulod nga kuyaw kayo murag mahadlok ta matakilpo mais so lain gyud ang kuan bang ang flooring niya nga ang iyang kuan ang iyang kuan yang elevation na doon mo kalit og agbo di ba which is murag dumo pa na tanahon. How about the sports complex? Gani sa National High School. mo na gigamit gamiton karong regional in fact ang mga grandstand gipang ayo naman no. At least magamit lang ng sports complex sa probinsya. I-sustain ba na, i-maintain ba na sa probinsya or what will be the plan of the province? Impediments niya, sir? Wala naman kaya murang nabayaran naman tong mga private owners. So it will stay as is. Murag for the meantime, murag as is pa na no, murag i-maintain na sa provincial government kay as of now we don't have any facility like that, no? Unless we can look for one which siguro dugay-dugay pa po na may mo. Okay, so thank you so much. Wala tayo panahon tax na bibo ka itong discussion, no? Gikan sa mining, small scale mining, paingon sa pag-ayom-ayom, di pa ayom-ayom sa kana namurag construction renovation, no? Sa Capitol kay kitang tanan may kalambigitan na ana kay in the first place atong mga taxes na punta diha usab no, nagasto diha ibayad pa jud sa utang, no? So kinahanglan nga makisayod pug kita unsay mahitabuan ni atong provincial Capitol og sangguniang panlawigan building. Kay haron dili pug ta makaingon nga asa naman to mga buhis nga wa nato makita, no? So
hinapunta nga masugdan na naday perspective dagon sa itsura ng building aron thrilling po kayo may istorya po ta nga may gwapo man gid ay po day anang mahuman na pohon no kay matud pa ni Vice Governor na ay continuity sa project. Dili ingon kay tapulano na di nila humanon ko dili humanon jud na labi na kay dako kay utang nakatangag dako kay utang balay rono natong tanan. So wala na kitay panahon daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw ug ingon man sa ato ang viewers no sa atong live streaming www.rmndipolog.twibbly.com. Mr. Vicente Changson, hope satisfied ka sa atong discussion karon butaga kay nag-post man ka bahin nga ready na kay ka alas 7 sa gabi iday sa New Jersey. Dayon diri sa ato buntag so prepared na kuno siya sa ato ang kapihan sa Dipolog no so mangayo kita parting statement gikan sa ato ang nagbinugtong apan very much informative o very educational and uban pa ang ato ang bisita diri si Vice Governor and Presiding Officer of Zamboanga del Norte Sangguniang Palalawigan Vice Governor Senen Alvis Angeles. Daghang kay salamat no sa kapihan sa Dipolog no. Nanghinaot lang ta nga atong gi-iskutan karon nakatabang o sa atong mga katawan nga makaibalo unsay nanghitabo sa atong probinsya, unsay gihimo sa atong mga opisyales sa atong probinsya o unsay mga umaabot na mga ginagmayng plano nga na atong na-share no kay nakahatag yun natong dako yun nga kuan kini na atong Chief Executive but at least we have shared to our people unsay mga nanghitabo sa atong probinsya. Daghang kaayong salamat sa atong mga katawan sa probinsya sa Zamboanga del Norte ug duha ka dakbay sa Dipolog dapitan og kining ato pong mga viewers sa internet no. Daghang kaayong salamat. Thank you so much Vice Governor Senen Alvis Angeles. From the panel Edgar Saronda. Okay, daghang salamat din. Thank you very much sa ato nga busy Gobernador sa Lalawigan pag tambong bisan sa text to schedule din sa atong kapihan sa Dipolog. I hope nga ang atong mga sukit paminaw sa duha ka mga sibianan sa RMN Dipolog, ang FM 94.1 ug AM 981 og sa atong mga viewers sa atong live streaming sa www.rmn.twibbly.com satisfied kamo sa tanan nga mga pamahayag hilwatan sa atong busy Gobernador karong buntaga. Daghang salamat sa inyong pag-tune in. Happy Sunday alang na sa tanan. Yes, okay, thank you so much. Still from the panel, si Alfonso Roda, Manager sa Philippine Information Agency. Okay, yung salamat sa atong nagpaminaw sa itong natuluman ng kapihan. Nara ko doon. Sa akong mga kauban sa Torda 22 BEC sa Minao para puro kakao sa among kalihukan karong hapon diha sa balay Pegayon o sa atong tanan nga nagpaminan og sa nagtan-aw sa internet maayong buntag kaninyong tanan. Okay, thank you so much. From the panel also, Konsihal Ruben Ligorio. Update sa atong bisita si Vice Governor Senior Angeles sa atong tigpaminaw sa atong sinimarang tulaman ang kapihan sa Dipolog. Salamat kayo sa atong mga fans all over the world. Hi! This is Konsihal Ruben Ligorio. so, the same Sunday, next coming Sunday, mag-ubang yapon kita. Salamat sa atong bisita. May buntag. Thank you so much. Ato ipaypalo diri advance information kay ni confirm nato last week. Hinaot pa unta nga walay kausaban, mga kauban nato sa karong Domingo pohon, February 9, si Congressman Seth Frederick Bolit Halusos. Kauban ni Konsihal Alimarlo Dagpin, hopefully, no? So silang duha mo yatong mahimong bisita og naapa og ma-invite po nato, ma-appeal nato si Mayor Rosalina Halusos Johnson sa Dakbayan sa Dapitan. Mao na mahimo natong bisita karong Domingo pohon, February 9 kay ni confirm na gyud nato si Congressman Bolit Halusos. Hopefully walay changes karong February 9 pohon para sa atong kapihan sa Dipolog. At tangin ninyo kay wala man nato siya ma-interview taud-taud na kay bago man nato na interview si Congressman isagani amatong sa 3rd District og ingon man si Congressman Rosindo Dodoy labad-labad sa 2nd District. To be fair, padala po si Vice Governor Ruben Cad kay Vice Mayor Ruben Cad ba? Vice Mayor Ruben Cad kay aron po may baon to yes, sa we will try, we'll do that. Okay. So thank you so much. Happy viewing sa ako ang anak si Lady
sa King Khalid Military City Hospital, Kingdom of Saudi Arabia. Miss na miss ka namo, nak. Thank you so much. Og diri sa atong mga panel, sa atong mga panel, daghan kay salamat. Wala na to ikauban diri si Board Member Ronilio Boyli, og ingon man si former Congressman Attorney Roselier Matoy Barinaga, og si Paul James Hocolan. Kini Pagbinyo di alide. Konsihal, behave ha. Guwapo ng Amerikano. Konsihal, behave. Kapoy si Edith, sige, mingaw. Kini si Edith Mingaw na siya apo. Kini si Edith Paintitong, taka lang siya gumima. Kini si Edith Paintitong mo. Ang inyong regular anchor and host. Kauban si Silbert Nundoyano sa www.rmndipolog.weebly.com. Taxi Lumba, Danny Luod sa RMN XDR ug IFM. Mingan kaninyo, happy Sunday. God bless us all. Studio, take it away. Mingaw.